Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto Pilipinas, mayong mudto Philippines, mayong mudto universe. Abi no ari na ta mga gala adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 4 na kini sa bulan sa Mayo. No? Sa ato pa kuana kanang gitawag nato og ni anak kita karon mahingala sa pinaka masadya nga bulan sa Mayo. Daghang kay pista ron. Abi no arita mahingala sa ato ang Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karong adlaw walay lain kung dili si San Florian, no? Kini San Florian usa kini siya ka Romanhon nga sundalo. Unya na converted to Christianity. Unya he freely surrendered himself. His body retrieved by Saint Pius, no? Unya and he was buried in a place where the abbey in honor of him was built, no? So Saint Florian Abbey, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint Florian. Din sa tanhay na ingalan din ang Florian dato na gani pod. Okay, no? So panayon kita mahigala sa ato ang mga buhat tuno ni ini kamudtuhon. Abi no ari na ta mahigala sa ato ang Saint of the Day. Muna Saint Florian. Nya ari na ta manghigala sa ato nga topic. Padayon gyapon kita sa atong mga topics, no? Abi no ang mga Hudiyo tithings gyapon ta manghigala, no? Tithings ta. Ang mga Hudiyo tithings yun siya. Tithing is an obligation for the Jews as stated in Leviticus 27 verse 30. Pero kitang mga Katoliko, no, matud pa kitang mga Katoliko, wala nato ni gihimong obligasyon. No, wala nato ni gihimong obligasyon, pero depende ra kung pilay imohang ikahalan. Ato usab kini gibasay sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto, kapitulo 16, versikulo 2. On the first day of the week, no, Sunday, each of you should set aside whatever he can afford. Ano, no? So sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 9 bersikulo 5 sa 8, busa nahuna-hunaan ko nga kinahanglang hangyoon ko kini kaigsuonan nga muuna pag-anha kaninyo aron andamon nilang daan ang gasa nga inyong gisaad. Unya inig-abot ko diha andam na ang tanan. Magpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. Oh, naabot ay gibasihan manghigala, no? Diri sa bisan tuod ang mga Hudiyo, compulsory yun nila ang tithings, pero si San Pablo, kapitulo 2, ikaduhang sulat ni San Pablo, kapitulo 2, versikulo 9, versikulo 5, sa 8. Busa, nahuna-hunaan ko, nga kinahanglan hangyoon ko kining kaigsuunan, nga muuna pag-anha kaninyo, aron andamo nilang daan, ang gasa nga inyong gisaad. Unya, inig-abot ko din andam na ang tanan. Magpaila kini nga kamo naghatag kanako sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. O diha dapit ang nindot dili tungod kay napugos kamo. Ano? Nya diri sa kalagbitan sa kuan mga sa ato ang mga kaparokyahan, no, kuna pod kanang gitawag nato og magdepende na pud na sa sitwasyon sa lugar, no? Kung pananglitan ang lugar, perti gyud in taong pobreha, mga tao logos ganing taon makakaon katulos-us ka adlaw, ang bunyag ato pod nga pahaom muna nga dili kayo gyud bugat ang mga gitawag nato og mga hataganan. Ginagmay lang siguro mga pamisa ginagmay pero dili gyud ingon nga pinugsanay gyud, no? Muna ang atoa dili tithings kung dili pledges, aransel, donations ug kining gitawag natong love offering, no? Pero naman po tayo gibasihan na sa Biblia, no? Matod pa diri sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 5 sa 8, magpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. Okay. Bino din nila sa takutob sorry kay mahingala, no, medyo haphazard kay ato mga katikisim karon tungod lagi sa kabisi pud nako kaya. Pero nevertheless, mapadala ra jud ko og materials aron pod nga at least naman lang bisan sa mubong panahon makapakita-kita na po ko. Pero luag ko sa ako ang schedule,
mataas-taas po. Ha? So daghang salamat og sa ngalan sa itong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa ngalan usab sa atuang general manager sa DWC, ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, namilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.